Anyway, salamat sa Ramjo. Salamat sa office ni Vice ko. First, una sa tanan, mayong hapon. Mayong hapon. Oh. Kinanglan duha ilang kan-ana na kay nagiilog man. Buta na diha. So guys, manguha taog madjong buntag na tong tanan guys. So na ako dari sa ang kamuti tops. Manguha ta kay pares og ginamos og saging saba. Mabuhi na ta diri sa probinsya guys ug natay ingani. Ito ani siyang bukawan sa sausaw na to nig suka ug asin guys, buhi na ta. Mag-uwan na po guys, mananam na ko daghan ingani dito sa among bahin nga juta na mo. Kay sayang og dari niya. Gamiton na nilang juta di na ta maka kuan. Salad ra ni na guys, sa isang pabukawan. So, ang alog batihan dari guys, so para sa tangtanga. Katurang ahang kuan dadto guys kanang tamna nag pipino. So pipino man na diha nya dari kuan, dari ampalaya. Diya agdanha kana di sana sa kuan na guys kay unsa ra din na sa gubon og magtambak na sila dari og materialis. Sayang pud guys. Yan ako na harvest gari nga talong. Nami pun siya salon. Nanay daghang talong pa nga puti guys. Hindi na nakuha na kay tay dang kutsilyo. Silin ha diha. Ito ang gitabunan na sa dahon og balani guys, balani man diri sa Bohol. Balani dari sa Cebu. Sa Bohol bani. So na sang ibutangan og bani guys na. Oh, diwa na buhi na. Buhi na siya. Yan arana para kuan. Para ag init magud kayo nga tanan guys, manang grabe. Tabunan jud nato ato ang mga tanom. Napay dara mga. So magkuan sa ta guys kay sa dupa man. Bubukaw ko dani. Bukawan. So dali ra kadto sa bukawan kay aron di siya mahapkok ra siya ba. Sige na guys oh. Ginamos na guys nga napag sa among silingan ba. Ano to na isip. 1
suka guys na siya ikuan ka ng sili na. Nagadagan din ang saging. Sipon po guys na kuan siya ang sugba. Yeah, guys, sa doon ko pamukbo. Kay sige dyan ako nasagbantayan o kuan o. Ang bagong tanom nga bumbil. Kinaning buwak na din siya guys o. O di ba? Buwak na siya o. Dali ra kaadyo. Murag buwan pa man kunigikan ni ulis buhol. Mari ka din dapita guys, ra humuta na ang kuan okay na ay kuan. Nga humut ka dala siya. Wala di dari dia. Habang gahuwata sa tuha kuan guys, hilungag nga saging. Awan siyang gitudog tanom. Itong makaon ni jahang boga na niyo. Ana. Ang tanawon sa kato ang saging guys. Saging nasugba des ni kuldari. Dirty kitchen dari na ay liguan nila dari. Basta man sinugba diha. Halag atong saging na luto baka na. Wa di mo gagawin strainer. Mo nakabuka ba ni saging na to? Buka ganyan na. Luto na kani. Ang taklob guys nga na kay. Luto na siguro na. Butangan tani mong strainer. Na pud misud alat do kay una nga isda. Bebe sa nakay bayabuhan ta kanak. Ay, saging saba na. Guys, oh. Saba ni. Bigyan na guys, katong sa langganang saging saba. Palitan. So, yan na guys, napakpakan na guys, makaw na pa guys. Malikado guys, siyang buwan guys. Ilang mas kulisag kang tabo kamuto. Hangman. Nahang suka. Sa dulo. Pagpun sa eskulahan guys. Nasiti pa. Hindi ka ninyo talan. Pupul guys nga untag buhi na din sa saging. Pero mo palit pa po unja guys kay magkuan dahil ni kamay na pala sa sandan dito sa ka sipi ko hilaw ba mamalit pa kong ginog na ako'y kuan unja guys orient pastry Bread and pastry. Kaya nindot na siya guys kay libre ra kay eskwela kay nga mahal na. Mapit ko yung sugay kasi na hinog dito kay nana ko yung order og kuam. Ganahan mo gud sila sa mga tamis nga saba. Ikaw mukha ngayon mo sa hanga ba? Mukha ni sa ginamos ka ng lutuon. Ako rin magkagtaon yung kanang hilaw kong ginamos. Kami manika ang silingan ng buhat. Gusto niyo hindi ko makaon ko pero magsakit na ganang tubig.
hindi ka lang pangat mga Ito lang pare. halang sarap. Hindi lagi sahon. Isa halo. Ngayon pun sa butang itlog. Lang na kayo. Hangang ko ano yung suka na sili. Siguro si Kuan ba noon? Bigyan nga mahal ko ang taman siguro sapon. Magpahatid ako ni Papaidin dyan guys. Ano si Papaidin. Ngit-ngit lang. Hindi ko magpangilat. Yung mga ngit kayo na niya. Sumudong niya ito pa. Binira. Sa'yo Papaidin. Di ba pwede hindi manglip-lipan? Mandungog. Mandungog guys sa lipam. Mabuhay na dyan ko guys. Basan ako yung ani. Dali ko tubig lang eh. Ay naman ito nagpuno. Dali nga naisab ang hinog. Parang hapitin mo po nga nagmanahog. Oriel. Okay na, hindi mo kumahon nga na. Sa pali. Sa palay ng pali guys. Kaya parang sarap ni magpali. Sa pali ako guys. Domingo. Hindi nga alam ako dali guys kamuti. Dali ko kamuti ha parang gagawin. Nga mirinda pa sang amo dagto. Saging ang kamuti. Para sa pagkain. Halang. Dali mas eh. Ay asin. Ano mas bitaw niya. Sarap. Kalmansi. Halang ma'am. Pagkatong suka, nahalang man. Wala may A few moments later. Maluwad lang tandaan guys, gari di day ko kay matinday ko ron og orientation. Orient day mi sa kuan. Ha, grabe inita. Mura magkanang ma kuan ta guys ma. Aw kana nang gamay nga sudlanan na hobi. Kana lang. Kay murag nindot kay na sa Ayaw, gamay. mga tagak na. Pwede mag-reading gas guys kay takabasa og na yung kuan. Nak, kuan na kaya rang inita ra ba nak ag mga nangga. Pasudlat tong kuan nak bi, asa man to? Tintin. Ito sila. Koko. Kakato na napadong kasada ron. Ang electric pan hobi kay magdako electric pan. Grabing kainit. So niya. Tati. Aw rilo pud bi rilo. Hindi man ready ko. Rilo nak. Wala man. Nades gilid sa TV. Ngano maning gisaldan maning silhig. Koko, Tintin. Init ra ba? Ayaw, tawag ka si Dante. Birilo. Liya na ka kay busog mulakaw na anak. So busy mo gugu guys kay. Sus na pay
kuan dari guys, bad news na pud guys sa buntag sa zoo. Kay nanapi inahan gikulatas anak. Grabe. So dari ko mag-agi guys kay kuan. Nak, mato na ko nak. So buwak na din sa kuan no. Dagko ka buwak sa guys. Okay, so sige pa sudlo na kuno ta. Ini inyong kurso, kay nagpasti man, natalang ng TV. TV ko din. Open. Open. Ngayon mo na. Open ninyo. Kaya, ulit mo kaping harina po niya, no? Amig siya. Plus, kung nai-alawa si Kasulit sa Gomo. Un anno non sono 200 para 400 para 2,500 serano. Kung pasalamatan yun na ang mga gobernador ang provincial government. Kami, instrumento lamang kami sa itong pangalagan na ito. Sa itong kalusuran sa itong mga constituents din sa Supo. Kanya, sa mga nakapanood ko, Education and Skills Development Authority. Sige, timanin na ninyo ha, kay Miss Grina Manugkasda. Okay, so again, welcome to Technical Education and Skills Development Authority. Hindi ka kaya nung pangutan So, mo. after this training, kung saan kayo makuha diay, ano ka skills bilang mga hybrid and tasting, ano may cookerism? Live cookery. Hey guys, nihapit ni kong merkado kay ning palit ko daning saging saba. Okay. Ito naman di guys natay kita kada adlaw. Nakapalita og sudan. Kuan day humanamig orient di ay sa muhang kuan nice day kadto sa dakol kay nami allowance 160 ang adlaw. Libre mi sa kuan pud kanang amuhang sinina suot ba. Costume na mo. Uniform. Uniform. Inanak. Pretan di kan hagpan burger. Nay bagong nag-open to ba akong kaila burger nga. Ano ko mag-video dito. Cheeseburger. Kay kuan guys kanang akong klase i-post pa nila schedule. Nang naghabong pa ko klase guys. Ang klase alas 7 hangtod alas 12. Ang gipili ang buntag kay og hapon daghang buhat mo ko daris. Bye. Nya kay 18 days raman, dali ra kadto ng 18 days lagi guys. Pero napakanindot siya guys kay makahimo na taog kuan. Pwede ta magtayo og bikiri. Pwede ta magtayo og bikiri. Kung may bikiri sa awan. Haman. Alayo raman to diri sa tuwa ba? At bang eskwelahan. Sana all nang arap. Magito to ingon nga. Naana day naka-abroad sa katong drive og bakho. Duha nya plus kato kuno pong nakakuha na pud kuno tong kakuan ba may port batch ba meron ikaupat nga batch na ba ni. Goring din yung mga mutudlo. Dili. Hi guys, madong gabi na tong guys. Mo to yung video rong adlaw kanang yang man demi og oriented to sa kuan lagi ka nang eskwela lagi kog nga to guys. Pero nindot to siya guys kay ug mo eskwela ka kanang nga na mahal ka dun ang bayad. So kana kay libre ra man na kay murag si Gobernador Buin Garcia ang nagpakuan na. So dira dari sa amo kuan Region 7 Bohol ug Cebu murag nay nga na guys kanang ilahang programa nga libre ra nga mag eskwela kag kuan kay dako ko nagtabang na nato guys kay maka-start og kanang
negosyo or kuan kay kuan guys kanang nami allowance 160 ang adlaw. So makuha na mo ang allowance nag maka-graduate nami. So 21 days ra amuhang eskwela. So 21 days pila ka adlaw na pa. Ay pila ka adlaw. Tulo ka semana. Ay sa ka semana Tulog ko sa mga. Ha? Kasi tulog ko sa mga. sa ka semana Pero Domingo, Monday to Saturday. tulog ko sa mga papel. Aghang kuan guys, aghang gipili kay gibats-bats man kay daghan mami. Kay di man pwede og 1 to 5 ko kay na may alauna hantod sa alas 5. So aghang gipili nila man alas 7 hantod sa alas 12 ko. Kuan raman guys, 21 days raman. 21 days sa usa ka semana, duha ka semana pulo. Kuan ra. Tulo ka semana. Ay dili, 4 ka semana, murag buwan pod. No. Naman po kuan dadto kanang massage ang massage kay 12 days ra. Tulog ko sa mga lagi o kuhan. Tulog ka adlaw. So usa na sa Kaya wala kabuan. may Domingo. Di kay ang- Sa usa ka semana, 7 ka adlaw man. So dali ra na guys, ano din ang gipaningkamutan kay aron maka kuan ko og certificate ba. Nanam ko yung mga certificate dari sa pag-massage. Pero kinahanglan pa na sa i-renew po na dito sa TISDA sa Cebu. Kay ma-expire man na 5 years. Expire mo hang kanang murag ID man na kay ID na nag-graduate ka og TISDA nga. So hadjang gi kuan ni guys, hadjang ning gi sidlan ning mahang pagluto-luto o kanang pagluto-luto lagi mag-bake nga na kay ganahan ko nga naadjud ko'y makatunan si Ate Daday gali gusto mo apil ang amo gusto mo apil niya kay na may panday man ang so niabot mi og 60 ka buok guys sa among barangay dari ako ra sa may ning apil kay uban wala may murag busy siguro uban or hindi sila ganahan pero ako ganahan jud ko nga na guys isabi dili mo ganahan na guys nga libre na pa kay allowance libre ra nya na pa kay allowance gahang paningkamutan naman kay maninda man ko nagka-mudto alauna og pwede man ko magbaligya og ganang kuan naguli na magbaligya ko ganang bili ko baron ana na basta makaya ra na ng oras dana kanang alas 7 ang taman sa alas 12 kaya hanang gipaningkamutan din na kay aron kamao ko makakaton ko gag mga big good guys kay sabay nagalitoy gikan sa abroad to siya ang kauban ganiha nga kuan kinahanglan niya nga mo eskwela siya kay magamit na siya og mo abroad kay in situ mo na dyan na sang gipaningkamutan dyan maro to guys kay kanang pahuway na pud ko guys kay labad ni kanuang labad ka adus ikaw na anad jud kag maligo og gabi na kuan na ba na makanublad mga kapoy nagahangkuan guys pang init yung kadyo ganiha lagi bodi sa kanuhot ganiha pa Parte. nakatugog ka dito Wala ko, igang kaya. Patulog ito to. so nag-grade ko guys kay lisid ko guys tumtang ako mahilig man ko grade o black nga t-shirt ha? Patulog kung nagbalik ito, wala pa daw naman. Kining balhin mami bibilon man ta mi nya na may wa pa man nahuman dadto agkuan kanang giayo man gud agkuan kanang di man sila pwede dito sa among gi eskwelahan sa una sa city katulad na session hall ba bibilon kuan hotel so mao to guys kanang salamat ka yung tanan Inja mao ni ang vlog ro adlaw I'm ping kampo salamat ka ni Mambi salamat ni Mambitani salamat ka kanang napakadani ni tanaw sa hang vlog ito kanang gamay na lang jud tag views ron guys pero akala man jud nang ipaningkamutan nga ma-upload ko kay madyo naman nang nay matigom palag mga 3 months ko mag upload basta
maka tigom tag miniso ba. Karon kay murag hinay jud kadyo ato ang vlog ron kay kuan na lagi Facebook. So mo hinay-hinay lang po kog upload sa ang Facebook. Kay ang Facebook Reels ay pasar naman ko sa Facebook na may ads sa ang Facebook. Mga ginang daghang kadyo kag trabaho. Labi na kabuntag dari na mga pag-alaga ko, na mga garden, na ato po ko sa amo ana. Ya, saglayin pa jud ko ugma, saglayin na pud ko kay magluto na pud ko pinatamis, kay na-order. Madto na laman na guys na masud na to kada adlaw ba nga kuan. Ginagmay basta naa kanunay ba. So maro to guys, amping mo po ay Ma'am Ging adlawon dia sa Cebu, salamat og si Sis San Blanton na si Jas Bohol karon. Pero tan-og gyapon si bisag na si Jas Bohol. Mas bolsisi sa nanay. Oo, nag-round kuan sila sa Bohol. Round Bohol sila kay naka palit ba sa yutas Bohol. Ano di siya na? Lagi kuan guys, gaming ako ni Crystal kay wa mauli. Inja mid-term na nila ugma exam nila. Nang ni-chat siya na karon. Baway ko si Jag. Tug si Jag sa kay exam. Ko maningkamot lang jud ako ningkamot amping ug ampo ra jud da. Tawte ko Mirs ang family, Ma'am Idina Kanyete. Na na sila kanunay Ma'am Pili sa Taghap. Ma'am Lordy Saladin, salamat kaadto ninyong tanan ja. Di ma-mention to uban, salamat kaadto ninyong tanan nga naapa nagpabilin dali sa hang vlog. I love you all. Amping ug ampo tang tanan. See you my next video.